Ikaw man ang paglaom, kanamo maglugluwas, manunubos, umanhi ka ang kangit-ngitan sa yuta, hayagi sa imong grasya. Umani ka, Mesiyas, kami kanimo na handom. Ikaw man ang paglaom, kanamo maglugluwas. Sa ngalan samahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mayong buntag sa tanan. Ming buntag. Mga igsoon sa kanunay, halata kining santos nga misa sa pagdaig ug pagpasalamat sa Dios sa tanang mga grasya mga kayuhan nga atong nadawat. Pagampo alang sa kayuhan sa tanang mga masakiton, atong mga frontliners ug usab alang niadtong mga nakabsan sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Aron gayud kita maandam karon sa atong santos nga kasaulugan, maginulsol kita sa atong mga sala, mangayo sa kaluoy, kaayo pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako yamo sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuy ako kang Santa Maria kanunay hulay, sa tanang mga anghel mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo mong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, padanaga ang kahayag sa imong himaya dinhi sa among mga kasing-kasing, o kuhaa ang among kangit-ngit aron sa pag-abot na sa imong bugtong anak, kapamatud-an nga kami mga anak sa kahayag. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Gikan sa basahon ni Sirach. Unya mitungha ang maisugon nga Elias, kansang mga pulong misilaob
ingon og usa ka sulo. Nagdala siya og usa ka gutom ngadto sa katawhan, ug daghan kanila nangamatay tungod sa iyang tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugnan niya ang ulan, ug sa tulo ka higayon naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias, ang imong mga milagro, mga katingalahan, walay lain nga makapasigarbo sa maong mga buhat. Gidala ikaw ngadto sa langit diha sa usa ka alimpulos nga kalayo, usa ka karwahe nga gibitad sa nagsiga nga mga kabayo. Ang kasulatan nag-ingon nga andam ikaw sa pagpakita sa gitudlo nga panahon aron pagbugnaw sa kapungot sa Dios, sa dili pakini musugwak diha sa kapungot, nga ikaw magdala sa mga amahan ug sa anak sa pag-usab, ug magpahiuli sa mga tribo sa Israel. Palaran sila nga buhi nga makakita kanimo nga mobalik, ingon man sila nga nangamatay na diha sa gugma. Kay kami usab mga buhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pabalik ka